Unsa man ni? Huy, si Basti, Rani. Ikaw man ni Basti. Ang nagunsa man ka? Nagkwentro. Tugtago ra ka? Yawa ni si Basti. Anak ra ko, nag-anak ra ko ganina, oh. Ah, Ako man to. ikaw. Kita kaning short, oh. Di ka tama rin. Hindi marang utot. Di ako nangutok, ikaw. Hod ko mo English yung utot. Kabalo na ba kami English ug utot? Mo ka na kabalo na. Kamama na. Ay, ako ara. Ikaw ra? Yaway, o sige. Tanong ta ka? No. Unsa English sa utot? Top wheel of chins. Uy, dong jeans. Utot. Oh, Chins. kanang utot nga hinay. Unsa English na kanang hinay nga utot. Sounds of silence. Yaw, seryoso kay karon. Okay ni. Kanang utot nga wala gituyo. Careless whisper. Agay. Kanang utot nga naipit. Repeat. Oh. Please release me. Yaw, bugiro kay mayod kayo. Yaw, tingog na yung bata din eh. Basta ni. Oh, sige, kanang utot nga perting baho ah. Bau ah. Oh. Killing me supple. Oh, last kanang utot nga dala mumho. Kanang nadala nga utot unsay English ana. English. Oh. Dash in the wind. Oy, sir. Uy, kamusta kung estudyante? Okay na, sir. Asa yung mga classmate? Nang uli na sila, sir. Karon ruming hapon ka uli, sir. Kay nag-cleaners maman mi. Ay, tama. Saman. Saan yung teacher? Saan ninyo? Teacher na mo karong hapon. Kuan, uli na pod. Si Mang Plakplek. Mang Plakplek. Okay kay ka nga maestro, sir ay? Believe ko siya mo, sir. Kaya nga mong resist gihatag sa mga ba upat ka oras. Ayaha na mo. Upat ka oras. Takbo din kaon, sir. Yung ko'y pumunta na siya mo, sir ba? Kumusta akong grado, sir? Okay ra, sir? Yung grado, murag buhok na giriban. Akong grado? Ayos na rin, shiny kayo, ano? Murag buhok na giriban akong grado. Ano man? Bagsak kayo.